Ni bata ba malingaw mignailing bata nga makugos basin di ay no. Kaloyan bitaw, sige magsugod ta kining padayon ta sa atong pagtuon diha sa libro sa Exodus. So karon naghimo ta og series, naghimo ta og kining pasunod nga pagtuon. Nahuman tas Genesis karon natas Exodus, gitawag siya Exodus tungod kay exit pagawson tas Ginoo sa mga kining problema sa atong sala nga gusto ni Lord nga mga langgad ta niya. Amen. Musimba ta niya sa espiritu sa kamatuoran. So 33 Exodus 33 diha sa 7 hangtod sa 11, 7-11. Okay, Exodus 33. Mo na ni last nga akong i-share kabahin sa Exodus tungod kay ang the rest nga chapters ani nagisgot naman ni unsay sulod sa simbahan. Sulod sa temple na wa lagi tong illustration ako diha ganina. Kita mo kurtina diha ganina? Diha. Okay. Atong himuon na tong illustration kay wala man tay picture. Wa tay picture dire unsa para makita ang ato nga illustration. Okay na. Exodus 33 verse 7 to 11. Say amen kung nana ka diha. Okay, praise the Lord. Ingon ang pulong sa Ginoo na naandan ni Moises ang pagdala sa tolda o pagtaod niini sa dapit nga layo-layo sa kampo. Ginganlan niya kinig tulda nga tagbuanan or sa English ni gitawag siyang tabernacle. Ang buot magpakisayod sa Ginoo moadto sa tulda nga tagbuanan. Ining adto ni Moises sa mga maong tulda manindog ang tanang katawan diha sa pultahan sa ilang kaugalingong tulda og magbantay kang Moises sangtod nga mosulod na siya sa tulda. Human makasulod si Moises ang daw haligi nga panganod mo pa ibabaw sa pultahan sa tolda unya ang Ginoo makigsulti kang Moises inig kakita sa katawan sa daw haligi nga pangano diha sa pultahan sa tolda muyugbo sila diha sa pultahan sa ilang kaugalingong tolda. Ang Ginoo magpakita kang Moises sa iyang pagkigsulti kaniya sama sa usa ka tawong makigsulti sa iyang higala. Unya mo pauli si Moises ngadto sa kampo apan ang iyang batanong alagad nga si Josue nga anak ni Nun dili mobiya sa tolda. Makampo taon na atong ipiyong atong mga mata. Ginoo, salamat sa adlaw imong gihatag kanamo Lord. Bisan pa man sa moigsuon nga si Nanay Pura sa natabo siyang kinabuhi among giampo gyapon ang comfort sa iyang kinabuhi Lord nga padayon kang maglig-on bisan sa minahal sa kinabuhi nga nawala. Bisan pa man Lord sa panghitabo ni ining mga panahona, nagkamahal ang mga gasolina, magkamahal siguro ang mga pamalitunon o ang among mga bayronon. Pero ang among gisalig lang diha nimo Lord nga ampingan gihapon minimo ingon nga imong mga anak. Ingon kasi mga pulong sa salmo nga kung imong anak dili gid nimo gutomon o Dios. Bisan ni panahon nga daghag panahon day Lord nga mahadlok mi, mabalaka mi pero among gisalig tungod kay ikaw may nagunit sa among kinabuhi. Ikaw ang Dios nagsaad nga pag unahon kanamo ang ubang mga butang ihatag sa among kinabuhi. Ang mga dili magtotoo na nangita sa mga butang aning kalibutan na pero ang mga anak nimo o Dios padayon nga nangita sa imong gingharian o imong pagkamatarong. Kaysa musugot mig sa dili biyaan namo ning tanan o ang amo lang madala o Dios ang amo ang relasyon diha nimo ngadto sa langit. Salamat nga padayon ka makigsulti kanamo nining mga panahona pinagis imo mga pulong o Dios. Ikaw magkatandog, magabadlong, magapahinumdom pinagis sa gahom sa balaang espiritu nga matag usa kanamo o Dios magkat-on o mapuno pinagis imong gugma. Kuning giampo ikaw usab magapasaylo sa mga kalapasan gikan sa unahuna sa pulong ug sa buhat Lord nga wala na mo tuyua. Ikaw ang Dios magalimpyo. May malipayon nga magatubang sa imong trono tungod ni Jesus nga nagpalansang sa cross kami makauban na nimo, makaduol nimo directly sa imong presensya tungod kay ikaw ang Dios na gugma sa amoa. Kuning giampo gipasalamatan gitugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Nasa mong tapad nga maayong buntag sa mga kausa. Tugnaw jamo ning mga panahona no? Sige og kuan ba kanang motong gipawong na mong aircon gabi bitaw joke ra. Wa aircon dire. Electric fan ra. Nya kana may lamok mo to nga gipandar na lang, gipaibabaw na lang namo tungod sa katugnaw. Okay? Kanang ning kabuntagon atong gisugutan mga igsoon naguluhan si og
connection ngadto sa Dios. Okay? Tanang mingon connection ngadto sa Dios. Kitang tanan igsuon kanang abisan pa man sa una ni aging mga tuig na atay mga nagkalain-lain nga pamaagi para ang tao makakonektar sa laing tao, di ba? O sa una nay gitawag nga letters or kanang letra nga ipangsuwat ba niya imong ipadala sa imong minahal sa kinabuhi. Like for example, magpada ko sa akong asawa og letra kay wa pa may cellphone sa una, musuwat ko niya unya mga pila pa ka adlaw o semana usa siya makadawat. Unya siya na po'y musuwat nako hangtod nga magbaylo-baylo mi og letra igsuon para pagpadala para makakoneksyon gyapon min duha. Miabot ang time nga miabot ang telegram, miabot ang landline or telephone, makastorya ang duha ka tawo, pinaagi sa naay murag wire diha nga nakkonektar sa telepono. Unya miabot na gid ang time nga nanay cellphone or keypad, isa pa nakaabot anang time. Kanang keypad tupok-tuplokon pa ba nga mag-text ka kay saba damo mo na ang nanay sa una alas 3 sa kada bulungon ko unsa po nang uyaba di man ka patugon kay madunggan may nag-type tuk basta ginahinay ba mupaka man jud so nga na ang communication ato sa una pero sa grace sa Ginoo miabot ang gitawag nga smartphone kaning mga touchscreen na di ba maka-chat na ka maka-video call na ka bisag layo makita kasi ang dagway tungod kay na yung mga pamaagi nga gigamit ang Ginoo para makakonektar ta. Nakakonek pa ba muna ko? Murag wala na. Mag-chat-chat na lang siguro ta. Or mag-video call, okay? Pero ang problema mga igsoon tungod sa atong mga mga cellphone, mo ni problema dili na ta makakonek sa atong isig ka tawo. Hello? Kanang cellphone imong gigunitan karon mo ni daghang mga rason nganong di na puta ka connect usahay sa to sikatang ano man ang cellphone gihimo ng pangunsa man pangduwa pang social media pang marites no pang padungdungog kung naa kay contrast kinabuhi mo ni atong gigamit the reason why di na ka maka-connect imbes kay ang cellphone gigamit siya para maka video call kasi mo minahal sa kinabuhi nga nasa layo maka-chat ka sa imong mga kadugo sa layong dapit karon dili na nimo magamit ana tungod kay gigamit na nimo para sa lipay-lipay sa imong kinabuhi. Tanaw na kag Netflix, tanaw kag mga butang nga makalingaw sa ato Manang karong kabuntagon igsoon tudluan ta sa Ginoo nga tanang sobras kinabuhi makadaot gyud. Dili ang cellphone dili siya sayop. Gigamit siya para mga masayon ang ato ang makomportable ang atong kinabuhi. Pero usaha igsoon kaning cellphone mo hinungdan nga di na ta makastorya sa tong tapad. At sabi ta magkuan mi sa akong asawa nga may pag sa una kay mag-video call ta. Sige tag video call, sige tag chat-chat alas 3 sa kadlawon. Karon mi sa gatapat ta di na ta magstorya anay, bitaw pud no. Yung say lagi ang cellphone mo'y barrier. Gatapad mong duha nang haon tas pamahaw pero unsa may nahitabo, ga cellphone tanan. Mahalan na dining gas karon. Oh. Ay nako. Nagusapod gaduwag mo first blood. Ito gaduwag cellphone, nagusapod ga marites mo nang walay istorya anay na. Amen. Muna nga sa atong kinabuhi, atong praktison nga kaning cellphone, atong gamiton sa insakto nga pamagi. Nga kung magduwa ka, bisag 30 minutes lang. Nga, duwaon ni mo na sa panahon nga dili ni mo ting pangaon or nadjay banding ba? Kaya nga naman, di pwede nga, mauta na ako, di ko mo suggest nga mag-cellphone mo kung magamit mo o mag-wallet or magsimba. Nga naman, basta ga cellphone ka diya, na mo notify, ting! Kakautok. Muna bitaw, kakautok social. Munang tagaan mo, providean mo Bible nga physical aron nga di gid mo maka cellphone kay gusto ni Lord makakonekta niya bisan sa pagsimba. Amen. Kay usa ka semana lang, sa usa ka semana, usa ka adlaw og pila ka oras lang gipangayo sa Ginoo. Di pa jud ka connect nga naman tungod sa ka-addict nimo sa cellphone. Imo tapad bing ay sige pa-addict ka ng cellphone. Nga nang lagom nimong mata, ina mo tapad nang lagom na imong mata. Wala pa. Napuno og blush on pastor. Okay ra gihapon. Right palabi kay di man makaayo ni magpalabi. So karon ari tas pamaagi sa Ginoo para makakonect ang Ginoo ngadto sa tao. Vice versa, paagi pod nga ang tao makakonect sa Ginoo. Naay tulo ka kuan. Ayo kalimot ani kay mag-exam kun niya. Una altar, ikaduha tabernacle or kaning tulda nga tagbuanan, ikatulo kaning gitawag nga temple. Mo ni tulo ka pamaagi sa Old Testament nga gigamit sa Ginoo para ang tao makakonect sa Ginoo, para ang Dios pod makakonect sa tao mga igsoon. Okay, para asa man ni unang-una
padayon nga magkonektar ang relasyon sa Dios. Gusto ni Lord nga ang tao makakonek gihapon sa Ginoo. Ay relasyon ba? Naguba ni sa time nga nakasala ang tao. Naklaro raw tingog, mura lagi natas langob. Nagling kayo. So balik na ko ha, naghimo si Lord og pamaagi para ang Dios makakonek sa tao. Naguba siya sa sala. Okay. Pag sa time nga nakasala si Adan ug si Eva, ang koneksyon sa Dios ug sa tao naguba tungod kay gipalayas man ni Lord si Adan ug si Eva ngadto sa Garden of Eden. The reason why lisod na kaayong moistorya si Lord sa tao ug ang tao lisod na pod makaduol sa Ginoo tungod sa gitawag nga sala. Ikaduhang rason nga gibuhat ni Lord ang mga pamaagi kaning altar, tabernacle ug templo tungod kay paagi aron ang presensya sa Dios mag-uban kanila. Paminaw og ayo, dili ka mabuhi kung walay Dios. Kay bisan ang imong giginhawa nga imong gisimot-simot karon bisag imong ilong apike kayo ginhawa kay mubuog buho bitaw. Kanang giginhawa nimo, kanang usog nimo, kanang kaalam nimo tanan nga naa sa imo karon tungod na sa Ginoo. Amen. Pero tungod kay nakasala ang tao mga igsoon, nalayo sila sa presensya sa Ginoo. Tanang mingon presensya. Kaning Garden of Eden, gihimo ni sa Ginoo mga igsoon, ang meaning sa Eden, ang gi-search, presence of God. Sa time nga naa sila sa Garden of Eden, naa sila'y kalipay, naa sila'y katagbawan, naa sila'y seguridad sa kinabuhi, nga naman, naa sila sa Garden of Eden, naa sila sa presence ni Lord. Sa time nga nakasala sila, gipalaya sila sa Eden. But pasabot, nalayo sila sa source, sa kalipay, sa katagbawan, o sa sekretis kinabuhi nga naman. Nalayo sila sa ilang kinabuhi. Muna yung igsoon, nangita, yun ang pamaagi si Lord, para ang tao padayon nga magpabiling buhi. Amen. Padayon nga ang tao magkakonektar sa Ginoo, padayon nga ang tao na ay relasyon sa Ginoo, kay sa tinuod lang, wala gitay mahimo kung wala ang Dios atong kinabuhi igsoon. Amen. Karon magisgot tas tulo ka butang. Unsa ganito? Altar, tabernakulo og templo. Balik. Altar, tabernakulo og templo. Okay, atong isugutan ning una kaning gitawag nga altar. Nako gipasa ninyo sa GC kay wala man tay PowerPoint pa dire. Kung naka-download, kung naimo tong na-download, na tulo ka picture adto. Kaning altar, dili ning altar nga para sa ato nga butangan sa ato ang mga Dios, dili na ang altar nila sa una, bato ni siya nga gipangpile. Tanawa unya sa group chat. Bato nga gipangpile nga himuon nila og circle or square. Nya didto mag-ihaw sila og mananap para asa gani pag-ihaw para mapasaylo ang ilang sala. Ikaduha, nagpasalamat imo ilan ang himuon para pagpasalamat nila sa Ginoo tungod kay siya provider silang tanang gikinahanglan. Kada adlaw nang himuon ni gikan sa time ni Cain ug ni Abel. Kabantay mo adto? Unsa gi-offer ni Abel? Karnero. Ang gi-offer ni Cain katong iyang mga gulay. Unya mo to nga nasuko si Lord ni Cain, ako nang dili na ko isgutan pero ang punto, sugod adto nagsige ni sila offer og mananap pinaagi sa altar. Okay? Mo to'y relasyon nila sa Ginoo, magbuhat sila altar, mag-ihaw sila, napasaylo ilang sala unya mo to'y pagsimba nila sa Ginoo. Nagasanabot ta, asa naman ang inyong mga mata? Asa ni pastor balag makabong usahay. Ikaduha ari tas tabernakulo. Tanang mingon tabernakulo. Kaning tabernakulo mga igsoon mo ni siya ang gihimo ni sa time ni Moises. Nya kaning tabernakulo na ay daghang butang adto, bronze basin, hinawanan, na ay suga, na ay butanganan sa bread kunya. Kaning tabernakulo na ay gitawag nga outer yard or gawas nga dapit. Dito magtapok ang mga pari o mga libita. Ikaduha, na dito ang holy place. Okay, balaan nga dapit. Musod sila dito, na dito ang mga suga ang nag-offer nila sa Ginoo. Ang ikatulo nga lugar gitawag siya og most holy place. Ang makasud dito ang pari. Nagasinabot ta. Na dito sa tabernakulo, mag-ihaw ang pari, iyang ibutang sa altar unya maghumot, mahimo siyang humot nga insenso kada adlaw. Dahil pa nang mag-fiesta sila, mag-celebrate sila, kada adlaw silang ikaw kuno Mark J. Nahimo kang pari atong panahona. Na pila kalibong tao, butang na tog 500,000 ka tao ang ihawa nimo kada adlaw. Hawiya
Ihaw na kato, tagtaron sa mga libita, ihaw, sunog, magkadugo-dugo mo dire, kada adlaw mo na ibuhaton nimo. Mag-ilis na pug ka hangtod gabi imo nang buhaton sa kada adlaw. Unya ang pari sa usa ka tuig musod sa pinakabalaan nga dapit kay iya ang pasayloon ang tanan nga mga tao atong mga Israelita. Nagasinabot ta. Sumuti kaduhang gihimo sa Ginoo para makakonek gihapon ang Dios ngadto sa tao. Nakasanabot ta, gihimo ang usa gud una, altar, ikaduha kaning tabernakulo. Dili makasud ang pare, ako na illustrate unya para makasabot mo. Dili makasud ang pare, ang ordinaryong tao, ang pare lang. Unsa yang buhaton, mag-ihaw siya para mapasaylo sa Ginoo niya. Ang pare ray makasud ngadto sa pinakabalaan nga dapit. Siya ray makigsulti sa Ginoo atong panahona. Ang pare lang. Kinsa ra gani ang okay, karon mas nindot ang ilaang lugar tungod kay nahimo siyang gitawag nga temple. Okay? Tara maingon temple. Ang tabernacle magud sa una balin-balhin sila. Tent siya ba? Tent ray gigamit nila para kuan kay mobalhin man sa lain lugar. Ato na sila sa Moab. Itla na pong symbol, magsimba sila sa Ginoo, balhin na po sila karon. Gikuan na ginila ila lagi yung gi-concrete ba dili mo to concrete tawag ito no? Kay puro mga bato at ang pasabot nako kanang kuan na siya ba kanang nindot na siya nga simbahan. O mo ni simbahan sa una kaning gitawag nga temple. Karon kaning temple mga igsoon temporary na gid siya adto sa Jerusalem. Asa nabutang ang temple sa okay dito ang templo gitukod na gyud dili na sila magbalin-balin. Permanent temporary. Permanent na silang magsimba didto. Mura gihapon ang pamaagi. Ang pari lagi po'y mag-ihaw o kanang mananap, unya siya ra po'y makaduol sa pinakabalaan nga dapit. So mo to'y pamaagi, mo to'y tulo ka pamaagi nga ang tao makarelasyon sa Ginoo unya didto magpuyo ang presensya sa Ginoo ngano man. Kung wala ang presensya sa Ginoo mga igsoon, dili makaangkon og kinabuhi ang tao. Okay, napabangtanan niya sa mutapad biya sa katulog, imo kaduka-duka na kadire. Klaro kay dire, okay? Kayo mga igsoon, naay duha ka babag nganong lisod ang pagkonektar sa tao ngadto sa Dios. Okay, pila gani ka rason? Naay duha ka babag nganong lisod kaayo pagkonektar ngadto sa Dios nga akong gi-explain kanina. Unang-una, ang problema sa pagduol sa tao ngadto sa Dios, ngano man tungod kay dili kaduol ang mo lagi to, dili kaduol ang normal nga tao ngadto sa templo, ang pari lang. Okay? Nakoy illustration diri pala kung kasi mo tindog diri be maggunit ditong kurtina para mas makasabot ang tanan sa akong pasabot. Okay, dili katuol ang tao sa pinakabalaan nga dapit. Unya ang pari lang ang pwedeng makasulod sa pinakabalaan nga dapit mga igsoon. Okay, ari ko no sir. Tukod ani Sergio. Ani para dito ka magtindog. Aram para way duha ka tawo ang gamiton ba. Ari ka di. Okay ana. So, butang na to ha. Mo na butang lang na to. Imagine ra ninyo ba 3D kintahay. Ani gadapit mo toy outer yard, aning tunga, diri ko mag-ihaw niya. Mo ni pinakabalaan nga dapit. Na didto ang Ark of the Covenant. Kato bitaw nagisudlan sa 10 Commandments nga naay angel nga didto nga na. So ako ri si kitahay pari ko. Kitay nagihaw na kitahay ko, nay mga tao dito sa gawas. Ihaw ko, niya nang hunaw ko, niya human akong gibutang adtong altar unya mo toy offering nako sa Ginoo pagsimba, pagpasaylo sa mga sala. Unya, di ba ang pamaagi mag-ihaw ang pare na ay dapat dugo nga moagas. Kay nga ang Bible dili mapasaylo ang sala gawas kung ay dugo nga mapaagas. Ang pamaagi sa una mananap ang ihawon, okay? Nya ang pare ray makasud didto na so sa katuig mag-ihaw ko mag-offer ko musod ko sa pinakabalaan nga dapit. Mao ra man. Musod ko sa pinakabalaan nga dapit unya makig-istorya ko sa Ginoo. Ang ako ray makaistorya sa Ginoo dili ubang tao. Okay, ako ray makaistorya sa Ginoo siya pod makig-istorya nako. Ang sa time adto kay siya Aaron may gigamit. Nako nigsumo tay babag. Unsay babag gani? Ang pari ray makasod ngadto sa pinakabalaan. Mo nay pangutana. What if og ingana kanunay ang may tabo lagi karon? Nakadaghan ang tao sa kalibutan. Hurot. Unya kitahay nakadaghan ang tao sa kalibutan unya miabot ang Pilipinas tanan. Nag-ihaw tanan og mananap. Mag-ilog nagmananap. Ngano man dili man mapasaylo ang sala tungod sa kadaghan sa tao.
Nya mo na nga nakitaan sa Ginoo ang problema unya ang problema pod sa pari kay makasala man pod siya. Nagani siya hukot diri para pug og inagsod niya sa balaan nga dapit nakasala siya, mamatay siya mo tong bitaron na siya. So mo to'y problema mga igsoon nga moabot ang time nga makadaghan ang tao sa kalibutan. Ya ang tanang mananap ihawon. Purot ning manok nga nanay pura diha. May mga silingan wa mo tay manok diri, manguha na lang ta kay wa tay ihaw nga tos Ginoo. Nakasabot ang tanan kay ang pagpasaylo sa sala kinahanglan na ay ihawon. Unya dili makadung ang tanang tao ngadto sa balaan nga dapit tungod kay ang tao nakasala. Ang pari ray pwede makasod. Nagasanabot ta si Aaron ray pwede makasod. Siya ray pwede makaduol sa Ginoo, makaistorya sa Ginoo ang mga tao didto ras gawas. Mo ni problema. Buot pasabot ang tao igsoon wala say tinuod nga kalipay, katagbawan nganuman wala man sa kaduol sa Ginoo mismo tungod sa problema karon ay kaduha nga babag igsoon naguba pagid ang templo, di ba? Ang gihimong ang koneksyon sa Ginoo kay unsa ganito altar, tabernacle og temple. Ikatulo man ni naguba sa time ni Solomon gisulong sila sa Babylonia, giguba ang templo. Gitukod ni Nehemiah og ni Ezra. Paghuman adto sa New Testament giguba na pod sa ni Emperor Nero. Mo nang karon wala nay templo sa Jerusalem. Ang pangutana nagpadayon ba ang koneksyon nato sa Ginoo mga igsoon? Kinaguba naman. Di ba ang koneksyon sa Ginoo altar, tabernacle og templo? Na kay naguba naman siya. Unsaon man magpagkonektar sa Dios sa tao o unsaon magpakoneksyon sa tao ngadto sa Dios nga naguba namang ilang simbahan. Naguba naman kung asa modong ang presensya sa Ginoo nga makigstorya sa mga tao. Mo na nindot nga atong tun-an. Mo na sa New Testament, okay ra kada je, program. Atong humano ning wali. Di bitaw. Balikon na kana kunya. Okay ra? Kay para di kahoy-hawoy po kadiha ba. Kay badayon ta igsoon karon, nagpadayon ang koneksyon nato sa Dios sa unsang pamaagi mga igsoon. Unsa gitoy problema? Di makaduol ang normal nga tawo sa pinakabalaan nga dapit pari ra makasod. Pero mag-ihaw sa siya og mananap para makasod siya sa pinakabalaan nga dapit. Pero salamat sa Ginoo tungod ni Jesus Christ. Si Lord na mismo ang mingkanaog aron makakonect balik sa Ginoo. Kaya naguba naman ang templo. Unsaon naman pagduol sa Ginoo kung walay simbahan? Yes, na mga simbahan karon, pero sutian mo nako kanang mga simbahan nga tong gisimbahan karon, gigamit lang na nga instrumento para manindot ang atong pagsimba sa Ginoo. More instrumento lang ba? Pero akong masabton unsay tinuod nga koneksyon sa Ginoo. Unsay rason nga nakabalik ta sa koneksyon nga to sa Ginoo. Tan-awa ning Mateo 27:51. Tungod ni Jesus kitang tanan makakonektar na sa Ginoo. Dili lang ang pari, kundi kitang tanan igsoon. Mateo 27:51. Mura tagsimi Bible study ani. Kaya at least masabtan gid nato ba? Mo na siya pahiluna nga pagtuon igsoon para makasabot ang tanan sa mga pulong sa Ginoo. Na. Mateo 27:51. Nana, muro pa nakatuod. Page 43 sa New Testament, Mateo 27:51. Ingon og amen kung naa nakadiha. Okay, nana. Itong basahon ko na be. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta og nangapikas ang mga bato. Okay, hanga di pastor. Unsay ni tabo? Nagisi ang tabel. Oh, sir, balik na kadiri magkarayo na kay lakaw ba. Sorry na god. Na kay panon dia talent fee. Okay. Ato ning balik-balikon para makasabot gid mo kay isod ning sige tagwali diri nga dita kasabot gid ba. Okay. Unsa kay pamaagi para makaduol ang pari nga tuskuan mag-ihaw siya aron nga makasud siya sa pinaka balaan nga dapit. Unya kaduhang problema, ang pari ray makasod, dili ang normal nga tawo ang makasod, siya ra jud ang makasod sa pinakabalaan nga dapit. Karon kay naaning tabil. Mao man nay tabil or tabon or
kurtina man ang baga kay kabagang kurtina nag-study mi ani murag mangingani kabaga tong kurtina man siguro. O ang kabagaon wag ako na sayop. Basta kay baga kay siyang kurtina para di jud on gid ba. Murag pasabot sa Ginoo nga di jud ta kaduol sa pinakabalaan kay makasasala man ta. Mo nay pamaagi pod nganong di ta makasud sa langit kung naatay sala sa kinabuhi. Okay, pa ko ni pasabton. Ingon ang Bible sa ganito, natunga ang nagisi ang tabil, ang pinakabalaan nga dapit. Ako balik ko nagbasa ha. Ingon siya nga sa ganito, nya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Mo ni pangutana. Mo tag marites. Ani nga time gikan nagpalansang si Jesus. Ingon siya tetelestai, it is finished. Natapos na ang tanan. Pagkayuko gid niya miuyog ang yuta unya. Ang pangutana, nganong ang tabil ra may gi-focus og ingon. Nganong nga siningon nga natunga ang templo, nagisi ang sulod sa templo, nganong tabil ra man gi specific? Di ba makapangutana ka? Ngano man, mao ra man ni babag sa tawo ngadto sa Ginoo. Sa time nga nalansang si Jesus, gi-specific niyang natunga adto ang tabil para ang babag sa Dios ngadto sa tawo wala na. Pwede na tang makaduol sa Ginoo, di po natutungaon kay sayang maning kurtina. Basta kay natunga ang tabil. Oh, kita natunga na siya. Oh, mo tag bata diri nga gadua-dua ba. Natunga ang tabil. Ngano kang specific niyang giingon nga natunga ang tabil ngano man digpasabot ni Jesus nga kitang tanang tao makasud diretso sa Ginoo. Dili na lang ang pari ang pwede makasud kun dili kitang tanan na. Amen. Munang sa atong pagsimba kay sa una manggod pag musud gani ka nga normal nga katawo musud ka sa simbahan, patay ka ditso. Bisan gani ang pari pag dili mapasalo yan sala. Mo ang bell namang guy bell sa pari adto nga timaylahan nga buhi pa siya. Pag di na mo tingog ang bell, bro madudan to mga libita. Bro si Aaron namatay na si Aaron, wala man tingog ang bell. Mo tong inagbitad nila sa kuan, bugat-bugat na gani mo ni timaylahan nga namatay na siya. Ngana ka delikado ang mga tao magsimba sa unang panahon. Pag musod gani kang normal nga tao sa mo ana mo tiil. Oy Lord, gisod ng tiil. Di ka magbinuwangan naman pag mustikang ka dito, patay ka dito, ingana kabalaan ang Dios na kita makasasala ta. Pero karon tungod ni Jesus kay ba mo gid siya nga tanang mananap mahurot sa katibok kalibutan. Kay ba mo gid siya nga ang pare limitado lang og mamatay. Munang siya na mismo nangitag pamaagi ang iyang dugo may na-offer sa cross para ang tanang sala sa tao mapasaylo. Unya ingon ang Bible siya na po nahimong pare. Basahan ng Hebreo nga libro. Gipasabot diha nga si Jesus siya ang pare karon ug siya pud ang offering. Ingon si John naa na ang nating karnero nga mo pasaylo sa tanang sala sa mga tao. So siya nang nahimong pare, siya na pod ang nahimong halad. Para dito na tang makakonektar sa Ginoo, di na ta maghapit-hapit. Naog na sir. At pabakan si Sir Gio, be. So, ang punto mga igsoon, wala na'y hapitan sa pagampo. Di ba, kitudluan man ta nga kanang sa atong pagampo kay iampo mo kami, di ba? Kita nga nagampo, magpaampo og kita sa laing tawo nga naman nagtudluan ta nga ang mga balaan na nga nangamatay sa una mo rin magkahatod sa itong pag-ampo sa Ginoo. Pero ang Bible nagsulti mga igsoon nga, ingon ang Mateo 6, kung mag-ampo ka, sulod sa imong kwarto, niya pag-ampo samahan nga dili makita. So ikaw ra, nakay personal nga relasyon sa Ginoo ba? Lahi maning ngani nga daghan tag nag-ampo sa Ginoo. Lahi po ng personal nga relasyon nimo sa Ginoo. Mo na inagsud nimo dire, wala na hunawanan sa simbahan. Wala na yung sakramento nga manghunaw ka dito para imong sala mapasaylo, nagduli mo diha kanang naakay buhaton pang laing sakramento para mapasaylo imong sala, wala na nga naman. Gi-offer naman ni Jesus ang iyang kinabuhi. Ngunang makadirect na tagpasaylo sa Ginoo naman ingon ng 1 John 1:9, kung isugid nato ang atong mga sala sa Dios, pasayloon niya ang tanan natong kalapasan. Wala sa niingon nga kung isugid nato ang tanan ngadto sa usa ka tawo. Wala, ingon ang Bible kung isugid, kung isulti nato ang tanan natong sala ngadto sa Ginoo. Nganong pwede na mo ta makadirect sa Ginoo pag-ampo sa papay pasaylo nga naman natunga na ang tabil.
Amen. Muna ayaw mo kahadlok kung need pa bang mo kumukumpisal para mampasilaw sa dili na. Pwede na kang ikaw dito mo duol sa Ginoo. Di pwede nga, pastor. Nakapatay ko, pastor. Mama ba? Ina si Lord nga pasiluon ko. Dili na pwede. Di na ko pwede. Ako ni motod sa Ginoo. Ikaw na mismo. Kung na kay pagtuon ni Kristo, pasayloon niya ang tanan nimong kalapasan. Si Kristo ang abogado na to mga igso. Dili laing mga tao nga namatay sa una. Amen ba? Munang dili kinahanglan nga naay tao nga naay authority para makapasaylo ka sa Ginoo, dili na. Ikaw naa kay otoridad sa time ni imong gituon si Kristo nga imong Ginoo manuluwas. Ang imong sala pasayloon na gyud sa Ginoo. Wala na iyaw-iyaw nga kuan, wala na sakramento para ang imong sala mapasaylo, wala na laing buhaton para makadung ka sa langit. All you have to do is believe in Jesus Christ. Mutuo ka ni Kristo. Ingon siya pag gihigugmas pag-ayo sa Dios ang kalibutan tanan nga mutuo ni Kristo dili malaglag. Dili na maimpierno kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Wala na ilang buhaton igsuon, mutuo ra gid kaniya. Munang ingon ang Bible sa musugot kag sa dili kitang tanan mamatay diri sa kalibutan. Pero ang tao igsuon nga nagpuyo sa sala mo tong inay gitawag nga separation. Muna ang tao maimpierno mabulag siya sa presensya sa Ginoo. Muna ang tao nga ni Kristo kinabuhi makaduol ngadto sa Dios sa langit mismo. Naa didto ang kalipay, security ug katagbawan sa kinabuhi. Munang ang tao igsoon pag walay Jesus sa kinabuhi, luoy kayo siya. So nakasabot ang tanan, wala na ibabag. Dili lang si pastor ang makatungtong aning stage. Dili lang ako ang makaampo sa Ginoo, dili lang ako ang paminawon sa Ginoo, dili lang mga pare, dili lang mga pastor, kundi dili kitang tanan nga anak sa Ginoo. Ingon ang 1 Peter chapter 3 bato verse 18 ko kumasayop, kitang tanan kuno nation ta sa Ginoo niya, mga holy priesthood. So basabot kita pud pwede makadirect sa Ginoo kay gitawag tang mga pare ngadto sa Ginoo. Pero taas naman nga pagtuon, ang punto no kay igsoon, salamat ni Ginoong Hesus. Kaya sa una, gihimo ang altar, gihimo ang tabernakulo, gihimo ang temple para makaduol sa Ginoo. Naguba man siya. Muna si Jesus, nagpalansang sa cross, natunga ang tabel para kitang tanando makaduol na sa Ginoo. Muna ingon ang Bible, kanang makaampo na ka og Abba Father. Makaampo na ka ni Lord nga Papa nimo. Kay sa unang panahon, di sila makatawag og Papa sa Ginoo, kay ang Ginoo sa una balaan. Pag makasala gani ka patay ka ditso, pero karon sa New Testament sa time nga nagpalansang si Jesus, kitang tanan makatawag na sa Ginoo Papa. But pasabot na anay relasyon. Suway kuno mong papa kuno Kuya Pedro. Di ba lain kay Leo, murag awkward kayo win kunya call or kuya, kayo naman wa may relasyon, mahadlok ko niya. Mahadlok ko ni kapitan, mahadlok ko ni mayor, ni presidente, moingon ko niya nga mahadlok umuduol niya kay dili man may relasyon, wa may relasyon duha. Pero kung si Marcos na siya anak, o niya ang iyang anak mudong sa White House ba nang kuan? Dili. Ang Malacañang, moingon pa ba di siya nga, guard, pwede ko musod ang sod kay musod ko sa akong papa? Di pwede. Ano di man pwedeng anak man siya? Bisan pag, sir, ikaw na sir. Sa tubig sir, kape. Di ba nga naan pa man siya makaduol sa dito sa iyang papa. Nga walay pagduwa-duwa, walay kahadlok, walay babag naman anak man siya. Ikaw pudok ako anak tas Ginoo. Kung gidawat nimo si Jesus nga gimong Ginoo manluluwas, direkta tang makaampo sa Ginoo. Pastor man gitubag sa Ginoong pagampo, at least kay hinduol ka sa Ginoo, minghila kaniya imong gisulti ang tanan. Kay ang puntos pagampo man god, dili para sulbaron ang tanan mong problema. Muduol ka sa Ginoo para isulti nimo ang tanan sa Dios imong kabugat. Ingon ang 1 Peter 5:7, cast all your anxiety unto Him, itugyan tanan nimong kabugaton kay gipangga ka sa Ginoo. Ang punto nga moduol ka sa pagampo sa Ginoo para mawasan kasi imong gibati igsoon, dili para kuhaon ang imong problema. Bisan karon gud lisod na ning pangitabo karon kay nana ning mahal na ning pamalitunon. Dili naman madag-ampo ni mga Lord. Unda nga ang away sa Israel ug sa USA, Lord, ug sa Iran. Sa ngalan ni Jesus, bisa pag kitang tanan makampo, di na ginamahitabo. Matuman ug matuman ang gingon sa Bible, ang imo lang mosalig sa Ginoo. Amen? Lord, mahal ang gas, Lord. Munang wala na may gasakyanan. You know? Lord, di na ko maglaag-laag. Mga anak, ay na mo sige laag-laag, nga way hinunggan.
Asa man ka? Una kasi may rason. Sige, rason ka? Musimba ko ma. Sige, musimba nga, way simba ron. Duwa rin kag bilyard. Ayaw nagit paglaglaag kung walay rason. O importante na, lakaw. Mao to na nga nagchat-chat may atong group chat sa akong asawa nga magbike na tagsugo dani. Kay layo to tabilaran ba ko no? Sumo tagpabalik. Ang point pag igsoon mga sa mga problema sa kinabuhi karon, ampo ta sa Ginoo. Hilak ta niya, sulti ta niya. Ayaw ta sigig away itong presidente. Ay apil-apil anang bubash ka nga adik jud ang presidente, adik juga adik. Nung na presidente man ka mapriso pa ka. Ay na apil-apil ana dito di na makatabang. Makasulti ta nilag maot kinasala-sala nga nabuhat pero ang ato lang buhaton gyud ingon ang Bible ra ba iampo ra ba sila dili sila awayon. Muna kung Christian ta ayo na gyud di na makatabang nangingana ang imo lang musalig gyud sa Ginoo ampo sa Ginoo padayon tang naay connection sa Ginoo mga igsuon. Amen ba? Nasa mo tapad ba ay sig pangaway lagi. Okay karon. Unsa gani unang pamaagi nga nakakonektar ta sa Ginoo balik pinaagi ni Jesus. Ikadong point igsoon pinaagi sa balaang espiritu nga nagpuyo sa simbahan. Karon nagdahan kay naglalis. Kami ang tinuod nga simbahan kay kami ang tinukod ni Kristo ingon ang Matthew 16. Okay, nahamo ingon na kami ang tinuod nga simbahan kay daghan kami ang tinuod nga simbahan kay kani ngana bitaw pero ingon ang Matthew 16 atong ablihan sabi. Nagdahan naglalis ani. Masabtan nimo dapat ni kay nganuman si Jesus mimbalik na sa langit karon ang gipadala niya ang Holy Spirit nga nagpuyo sa simbahan igsuon. Okay. Matthew 16. Matthew 16 verse 18. Okay. Kana lang usa ka verse kay taas naman utong basahon tanan. Pasabton naman ako sa pangitabuon ni igsuon. Nana. Matthew 16:18 ingon ang Bible, busa sultian ko ikaw si Pedro. Suki ni papa ni Mulew. Bitaw, busa sultian ko ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog ni ini. Okay, hangad ni pastor pakasabot. Nag-istoryaanay silang Pedro. Okay, ingon siya nga, Dro. Kung ato pang minulungan ba? Dro, Peds. Pwede po Peds. Okay, Peds. Dro, kaning mga Israel, mga Hudiyo, mag-istoryaanay, dili sila obvious, di para nato, mao to nang natakdan ta nila, man namang mayab ta, dagan tag mga pabulak-bulak. Kaya nga ni sila mag-istorya, dili sila direct to the point. Ang ani magpasabot ani, ikaw, Pedro, ibabaw aning bato. Kisa ning bato gipasabot ni ani? Si Jesus, basahon ni ang Bible, si Jesus ang nahimong cornerstone. Siya ang bato. Yan ay pasabot, ikaw, Pedro, ibabaw aning bato. Tukuron kong akong iglesia o akong church. But pasabot, si Jesus ang foundation sa simbahan. Kaya kung Pinoy pa ng istorya o lain pa ni panulungan, paano direct niya? Ako ang bato, ibabaw ani nga naon ta niya pagsulti pero mga Hudiyo man sila, mo nang ipasumbingay nila. Nya, umagtuon ka sa pulong nga simbahan, tanang moingon simbahan or church. Unsa man di church, walay kanang kuan kayo. Klaro kaayo nga walay ngalan sa simbahan ang gibutang diha. Walay born again, walay Katoliko, walay Jehovah, walay iglesia, simbahan lang. Kay ako pastor ko sa Grace sa Ginoo nag-study mi og theology. Para masabtan nimo ang meaning sa konteksto ani nga verse nga imong gibasa, basahon nimo ang original nga pinulungan ana. Ang meaning sa word nga church, napabangtanan, meaning ana ecclesia. Sa Griego nga pinulungan kay gisulat man ang Bible sa New Testament og Griego. Ang meaning sa church gitawag sa ecclesia. Bot pasabot mga igsoon, gitunga na siya kaning ek og lesia. Kaning ek mga igsoon gitawag or tinawag o kaning leseya tigom sa mga tao. Nanayklo gamay. Okay, minos tanan dire sa mo ni pastor. Bot pasabot ang eklesiya mao ang tigom sa mga tao nga gitawag sa Dios aron mosunod kang Kristo. Mo ni meaning sa simbahan. Ang simbahan igsoon dili kani building, church building lang ni.
Kanang gipangtiguman sa mga tao karon, pero ang tinuod nga simbahan lagi, kita nga nagsimba sa Ginoo. Gitawag ta niya, gitigom ta niya nga naman para musunod ni Kristo. Mo ni meaning sa church. Way pulo kani dili mo way pulos kay makomportable man ta mo simba kung uwan init mahiluna man ta. Pero ang simbahan sa una na sila sa mga balay. O naingon ang buhat ang libro sa Acts gitawag silang simbahan. Na ba di simbahan na sa balay? Kay lagi ang simbahan ang mga tao nga nagsimba sa Ginoo. Now tanang nay praise and worship uban common church. Huh? Simba ang simbahan. Dili, ikaw nga nagsimba, church, man kasimbahan ka, kay pasabton mo na kuha sa 1 Corinthians chapter 3. Kay mo nagkalalong tani. Manang paminaw, gidug ayo para mangutanon ka ni Pedro, ni Lord, ni makatubag ka, ni mangutana sa imo makatubag ka ditso. So, kinsa man ning templo karon o kinsa man ning simbahan. Kita ang simbahan, no? Okay, sa New Testament, sa 1 Corinthians, gispecify ni Pablo ani kinsa ang templo karong panahona. Okay? 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Kana? 1 Corinthians chapter 3 verse 16 atong basahon. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo ang templo sa Dios. Kisay gisultian ni ani, tao or iro? Oh, tao. Kamo ang templo sa Dios nga nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios o kamo ang templo niya. Balik-balik ang word nga templo, no? Hanga di pastor pa makasabot. Di ba sa unang panahon, mupuyo si Lord sa altar, tabernacle o temple. Magpuyo si Lord sa altar, tabernacle o temple. Karon naguba naman ang temple. Ingon ang Bible, kita ang templo sa Ginoo, kita ang church. Kita karon si Lord makigpuyo dili na sa simbahan, dili na sa altar, dili na sa tabernacle, dili na sa temple, kundi diri nato na. Kay ingon ang 1 Corinthians, kita na templo sa Ginoo. Bot pasabot kita na puy-an sa Ginoo sa iyang presensya mga igsoon. Di na ko i-specify ang pagtudlo, but sa time nga gidawat nato si Jesus natong Ginoo manluluwas, nagpuyo nato ang Holy Spirit or balaang espiritu. Motoy presensya nga nagpuyo sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Mo nang rason makaduol ta diretso sa Ginoo. Ako mong prangkahan, ang tao nga walay relasyon ni Jesus, wala gyoy tinuod nga koneksyon sa Ginoo. Wala. Dili siya malipayon mo simba sa Ginoo kay wala man nagpuyo niya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. O dili walay kasing-kasing nga moampo, dili ganahan mo basa sa Bible nga naman wala nagpuyo ang balaang espiritu sa iyang kinabuhi. Kung kabantay kasi mong kinabuhi, walay gana mo basag Bible, walay lami iampo, walay lami maminaw og walik, questionably ang imong pagka-Christian siguro. Di ko mo judge. Pero ang tinuod nga nay connection sa Ginoo kay na naman nagpuyo nimo ang Ginoo. Naani mo ang kalipay, naani mong katagbawan, na mo simba ka mga ra. Pero kagpatay nga kandila nga giugsok diha pero ang tao nga naay balaang espiritu, nabuhi ang espiritu niya tungod sa espiritu sa Ginoo na anay kinabuhi mo simba. Mo nang bahalang ang pagtugtog ganina nga murag gatoya-tuya nga murag lami kay lukso pero hinay kay pagkagitar na murag basta. Pero malipayon gyapon kang musimba sa Ginoo na kay connection sa Ginoo nga naman buhi ang imong relasyon sa Dios. Man hindi ka magagad. Kung pwede pa lang uban dito ako'y puli ni Buwi. Ako'y puli ni Buwi. Nga ako'y kuan kay para makasimba kita dili man na magmatter ang magmatter igsoon nga imong connection sa Ginoo na tungod sa balaang espiritu. Amen. Mo na nga igsoon ingon si Lord, ayaw guba ang imong templo kay diha nagpuyo ang Holy Spirit sa imo. Moingon pag ang Ephesians 4:30. Ayaw ninyo pasuba ang balaang espiritu. Please na to be. Episo 4:30. Ingani kay importante ang atong balaang espiritu igsoon nga nagpuyo sa ato. Kay kaning ang una-una mangud sa uban kaning Holy Spirit gahom-gahom ra daw.
nga naa kay Holy Spirit kung magkurug-kurug ka, nga naa ka or musulti kag laing pinulungan dili. Ang timilan igsoon nga naa nimong Holy Spirit na kabaguhan sa imong kinabuhi. Mao man istadihan na mo unya sa imong discipleship, okay? Ephesians 4:30 na nang tanan. Episo 4:30 sa ingon sa pulong sa Ginoo. Og ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu Santo mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Hanga di pastor, ingon siya ayaw pasub-a, ayaw pagula ang Holy Spirit. Buot pasabot ayaw pakasala. Nganuman ang Holy Spirit nga naa nimo mao say patik or timaan nga anak ka sa Ginoo kay sa time nga mobalik si Jesus diri sa kalibutan sa ikaduhang pagbalik niya ang mga tao nga naay Holy Spirit nga nagpuyo sa iyang kasing-kasing mao toy pangdal-on sa Ginoo sa langit. Buot pasabot tungod ni Jesus o pinagi sa Holy Spirit kitang tanan makakonektar nagbalik sa Ginoo ngadto sa langit. Tungod sa sala nahimulag atong relasyon sa Ginoo wanang ming-ani si Kristo para pagtukod og relihiyon dili para mabalik atong relasyon ngadto sa Dios. Samtang naakas kalibutan, naakay tinuod nga langit. Kay ngon ang John, itong sa John ha nga, sa time nga naakay relasyon ni Kristo, na-experience nimo ang langit. Samtang naakaani, nakamatay pagid nimo, salamat sa Dios kay makauban ta sa Ginoo ngadto sa langit nganuman. Gidawat nato si Kristo nga Ginoo manluluwas og nagpuyo nato ang balaang espiritu. Ayo napabangtanan. Sa nagsulanan mo diha, mo nang igsuon. Suro nato ang atong kaluwasan diri sa kalibutan. Ayo pagsalig nga atong simbahan daghan kaayong membro. Ayo pagsalig nga daghang moingon nga kini tinukod ni Kristo. Tan-awa ang Bible. Tun-i ang Bible igsuon nganuman ang grasya sa Ginoo dili siya maghago naka. Munang ang simbahan gani nagtudlo nga buhaton nimo ni pila ka sakramento, buhaton nimo ni para malangit ka dili ay gitudlo sa bubulingan na. Dili na bayaran ang kaluwasan. Dili na dapat ampuan ang kalag para budong sa langit. Dili na kaan pag mga pila ka kwarta para budong sa langit. Walay gingon ang Bible ang tanan nga motuo ni Kristo may kinabuhing walay katapusan. Kabantay mo tong dato og sila saro. Ang dato nagpuyo sa pagpakasala, way panahon sa Ginoo, walay connection sa Dios pero pagkamatay niya gahilak siya nga naman, nalayo siya sa presensya sa Ginoo. Nalayo siya sa katagbawan, kalipay, o sekretis kinabuhi, nga naman, tungod kinana sa impyerno. Maningon siya nga, Abraham, pwede pang walihan akong pamilya para sila po di makadong aning impyerno kay sakit kaayo. Pwede bang mubalik ko sa langit, sa kalibutan, Abraham? Dili na pwede. Abraham, sa may pamagi para makadong ko sa langit, Abraham, di na pwede. Nga naman, naay nagbabag. So, sa time igsoon nga mamatay ang tao, wala na tsansang malangit siya. Wala na ampo nga dapat iampo sa iya prangkang pagistorya Bible nagsulti. Wala na gyud. Samtang may kinabuhi ka, sirusuwa ang atong papangalagad sa Ginoo. Kay anytime mubuto ning kapiyawan, anytime nganuman ang tanan nga naay basement sa USA, gipabutan na sa Iran. O takahibaw, kay ang Pilipinas na bakaroon, narabay USA nga basement. Gamay kay ni. Kung musukol, ang Russia, China, o ang Iran, mag-abin sila, o niya, tirahan ni Pilipinas, impas. Nagtanom kag humay diha, bag! Bukit nagbutob, puf! Papanim kang piyawang nga naman. Kas ang buto, pwedeng mapapa ang buhol. Usa ka misay lang ipadala sa Iran. Di ka pensaan yung kinabuhi. Lipay-lipay pagkakaroon. Ay, ano ako mga lagad sa Ginoo, ano ako maninood sa Ginoo kung kibaw ba di ka? Natriling na maning kalibutan karon tapuson mo gining kalibutan. Ang tao igsoon nga walay sure sa kaluwasan, luoy sa tanang luoy para sa dato lipay kayo siya. Pero pagkamatay niya, gaantos siya sa kalayo sa impyerno nga naman wa siya panahon sa Ginoo. Manang igsoon karong mga panahon na sige bito kog dasig nga mag-fasting ta, ato ning buhaton, sige tagbasag Bible, sige ta og kanang paduol sa Ginoo kay anytime. Ano yung si Pastor James, magkamahal man gani ang mga gasolina karon hinaot nga magkamahal ang atong relasyon sa Ginoo. Magkaduol ba?
Kay utak kahibaw, nag-eskwela ka, mubuto ning kakalit, mao jud mahitabo giding tanan igsuon ang ato lang paglaom nga naatay security sa kaluwasan diha sa Ginoo mga igsuon. Last point mahumanta. Sa prodigal son, mo ni last na kung ikuan sa inyo katong kanino mo tong prodigal son, ning ka prodigal gani gasayang-sayang sa oras. Mo na meaning sa prodigal. Ingon siya sa iyang papa nga pa, akong kwaon akong bahin. So pa namatay yung papa, yan ang kwaon yung bahin. Bastos king anak ka. Kikibaw siya, mamatay na bito ka pa. Ako nang kwaon akong bahin daan. Dayon na ning ano no. Muto ingon siya nga minglayo siya sa iyang amahan, minglayo sa presensya sa iyang amahan. Okay? Sa iyang amahan malipayon siya, walay problema nga iyang kuan. Tanan niyang gikinahanglan naa sa iyang papa. Pero minglayo siya kay abi niya nga dito sa gawas magmalipayon siya. Ingon ang Bible, namayi siya, nagsugal siya, nagtagay siya, gilipay niya ang kinabuhi, nahurot ang iyang kwarta. Ingon ang Bible, naganto siya. Niya mingon ang Bible nga, mukaon na lang unta siya og lawg sa baboy. Kasi ganang mo lang kaog sa baboy, je. Hagmas sa mga ilang pagkaon. Tungod sa kagutom, kay wala kasi pangayuan, wala kasi pamilya atong dapita. Nang-apply sa trabaho, tiglaw og baboy na tungod sa kagutom kay layo pang sweldo, galaway siya sa hagmas. O may hagmas dito yung panahon na siguro no, galaway siya kay tungod sa kagutom. Pero ingon niya ang Bible, nakahuna-huna siya. Dito sa akong papa, busog kaayo ko. Wala ko'y problema, wala ko'y kasakit, tanan na mahatag sa akong papa. Mubalik na lang ko sa akong papa. Bahala og iya kong himuong sulugoon, at least di ko gutmon. Ingon ang Bible, may uli siya, nagplano siya kung sa isulti, pero samtang naglakaw pa siya, ang iyang papa, nakita niya, gidagan sa siyang papa. Nga naman, sa ilang kultura, pag ang usa ka anak mo rebuilde sa amahan, patyo ng batuon at mamatay. Munang una sa papa, akong daganon akong anak para di siya batuon sa mga tao. Bahalag ako'y maigo, basta ka anak, maprotektahan ako. Ingana ang gugma sa Diyos atong kinabuhi. Bisag nagpuyo ta sa sala, atong minggawas ta sa presensya sa Ginoo, nagpakasala ta. Pero sa gibot ni Kristo, ming kanaog siya sa kalibutan, nagpalansang siya, kaya di sa ganang ikaw ako, maglangoy sa impyerno. Manang sama sa papa, gigakos na yung anak, naghilak siya. Ayaw nagstorya. Wala niya pastorya. Sulubi ang atong anak, sulubi sapatos, lindot nga sinina, atong lutuan, kaya ang atong anak, gikan namatay, pero kung nabanhaw na. Pag once mo digsoon, wala ka sa Ginoo, patay ka spiritually. Pero sa time nga mobalik ka sa Ginoo, nabuhi ang imong espiritu mo nang nagsadya. Ingon ang Bible, usa ka kalag nga mo repent sa sala, mobalik sa Ginoo, magfesta ang langit. Ngano man, kalipay kaayo sa Ginoo nga mobalik ka sa Dios. Kay sa tinud lang wa tay mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Ang usa ka isda kung wala sa tubig, kaysa may kanse, magduduha lagi mo. Kaya ang tubig nga walay isda, mapabilin siyang tubig. Pero ang isda nga walay tubig, patay siya. Ang kahoy, igsoon, mawa sa yuta kasi magproblema. Ang kahoy, kay bisan ang yuta, walay kahoy, mapabilin siyang yuta. Pero ang kahoy, walay yuta, patay siya. Ikaw o ako, kung wala ka sa Ginoo, luoy. Kasi may luoy kita. Kasi Lord, kung walay tao nga tos langit, magpabilin siyang Ginoo. Pero pag ang tao walay Ginoos kinabuhi, luoy kayo ta. Manang kung wala nagpalansang si Jesus sa cross, kitang tanan mahilayo sa Ginoo nga tos impierno, magsakit ang atong kinabuhi. Sa pagkatinuod lang sa time nga gipalayas ni Lord si Adan ug sa iba gahilak siya. Ngano man naluoy siya sa mga tao nga nalayo sa Ginoo. Muna nangita siya pamaagi para maduol ang tao sa Dios, altar, tabernakulo o templo. Karon nakita niya nga ang tao di gyud permanente makaduol sa Ginoo mo nang si Kristo na ang naghimog permanent gyud nga pakaduol sa Ginoo mga igsoon. Amen. Muna nga karon boring man usahay ang pagsimba. Kaapoy man pero kanunaya ang pagduol sa Ginoo kay wa ta kahibaw anus matapos ning kalibutan na. Amen? Manabalag kapoy ning mag-Bible study, mag-discipleship usahay, pero karon igsoon, karon ang mga panahon na padayon tang muduol sa Ginoo. Kaya ang tanang prophecy nga gingon sa Bible nang hitabo na. Ayo huwata gyud nga nako adi pa siya na mabalik ang Ginoo oy. Iwa pa may mga sign naman na tuom ka na ayaw gyud. Ayaw pagkumpiyansa mo nang padayon tang makakoneksyon sa Ginoo mga igsoon. Amen? Kay gusto ni Lord nga
padayon tang makabaton og tinuod nga kalipay. Koneksyon sa Ginoo, relasyon sa Dios, basag Bible ampo. Sa mga pagsulay ampo sa Ginoo. Unya konektar sa Dios pinaagi sa mga social media nga naa nimo. Download kag mga wali, mag-download kag mga kanta para sa Ginoo para ma-remindan ka kapunay ba sa presensya sa Ginoo. Ako bitaw pag ako'y buhaton, magbungay-bungay ko diha, buhaton pero na di buhaton. Magbungay bitaw ko, magbungkal, maggarden, magtapad jud kog cellphone diha nga akong ipawali. E samtang nagkuan ko diha, tes madunggan ako mga pulong sa Ginoo, maparimindan ko bang asawa pod, pag duty siya, magpa-music siya og bitong visioner. Di kito yang ipa-sounds. Gitong mga ingana nga kanta, mga budots dili, magpa-music siya mga Christian song para bisag gikapoy siya, maparimindan siya sa presensya sa Ginoo nga salamat Lord, gipangga nimo. Di ba? Daghan pa ka problema na magpa-sounds kay di ko kayang tanggapin. Ang samot ka depress. Di ba? Di mo alam dahil sa iyo, pwede makakain. Di na kamukaon gyud, di mo magipastoratan ni pabraing gipangga mo, ang ipangga di ko sa Ginoo, sa makasala ko. Amen, nagsoon mo na karon disconnected sa mga makapalayo sa Ginoo. Biyai ang sala. Social media ayo palabi igsoon kung dili makatabang nimo. Ayo kay palabi sa imong cellphone ngano man igsoon. Gusto ni Lord nga pabilin kang malipayon, masaligon sa Ginoo taliwala sa mga pagsulay. Ampo ta igsoon atong iduko atong ulo, ipiyong atong mga mata mga kaigsoon.